Kay si Jennica Garcia daw Nangdisturbo sa mga higala tungod sa pagpalit og mahalon nga bag. Atong sayron mga kasama ang kinatibukang detalye pinagi sa report ni Radyoman Juna Sambito. Radyoman Juna, may hapon. Nagduha-duha ang single mom actress nga si Jennica Garcia no sa pagpalit og mahalong bag. Hinungdan nga gipang tagsa-tagsa niya Radyoman Leo og PM ang iyang mga katong mga duol sa iyang dughan no nga may mga higala iyang pamilya para mangunsulta sa iyang pagabuhatong nga lakang. Sa FB post ni Jennica, giklaro nini nga dili kini super mahal nga bag, gani anaa lang sa 26,000 ang price ni ini. Kang uban ra ba Radyoman Leo milyon. Yung Diyos ko pinakabarato na ng 500,000 siguro. Apan tungod dili kini anad nga magpagawas og dagkong kantidad alang sa bag. Og kini mao iyang unang higayon no nga kanang magbuhat ani nga mag-purchase og kining mahal nga bag para sa iyang kaugalingon. Hinungdan nga nagpatabang gyud siya og decide. So dili siya ingon nga nang disturbo kay nang hirap og kwarta or sa batin nang disturbo siya kay para lang mangunsulta. Yes, atong klarohon. May tambag. Yes, hinuon po Radyoman Leo, supportive ka di ang ihang mga gipang PM. Hinungdan nga, iya nagid kining gigo or gipalit na gid niya. O niya giandam sab na matud pa niyang yang kaugalingon na kun ugaling i-bash siya sa mga tao ka. Kay nabay uban Radyoman Leo nga mo nga ay dapat i-donate na lang ninyong kwarta kamo mga dato lag sige gid mo sayang-sayang og kwarta. Nasuya ra gud. Yes, kami din mga may tabang sa inyo, di mo tabang. Sa Labot mo sa imo. Labot nila sa inyong problema, no? Unya mo to giandam gid niya pod iyang kaugalingon. Pero happy kay siya Radyoman Leo tungod most gyud dito no sa iyang mga nabasa sa comment section is mga words of encouragement kanang mga nag-ingon nga deserve nimo na, no? Kay of course ay pagkugi bitaw. Anya buot matud pa niya kining i-share sa social media Radyoman Leo. Same me no kanang batasan nga i-post na mo kay para mag-throwback siya next year and para ma-remind daw siya no kung unsa ka generous ang Ginoo sa iyaha. Unya napa siya message din hi Radyoman Leo nga with your faith in Christ and action or kinibang imong pagkugi, moabot gid ang adlaw nga mapalit nimo ang imuhang gusto. Nya uban pud sa pagampo gipray pud niya no Radyoman Leo ang ihang mga followers nga hinaot daw sila pud i-bless aron nga maka-provide sa ilahang mga tagsa-tagsa ka mga mahal sa kinabuhi og makapalit pud daw og para sa ilang kaugalingon. So I know nga naay mga makarelate din kay Jennica Radyoman Leo kanang kuripot sa kaugalingon pero generous sa uban. And again, it's a reminder no nga okay ra jud kaayo nga i-love po na to tong self. Oy, no, i-treat po na to panagsa.